Human may sa sunog ni atong miaging adlaw, balik sa normal na ang klase sa Talisay City National High School karong adlaw. Kini man natapos ang pagpanglimpyo sa mga tuhan unod sa nahitabo. Apan Masinati kaganiha ang kaalimuot, samtang wapan na konektar pagbalik ang ilang linya sa kuryente. Si Chona Carrion sa report. Nakabalik na ang mga tinun-an sa grade 8 to grade 10 sa ilang classroom karong adlaw. Lakip na ang mga tinun-an sa grade 3 sa Talisay City Central School nga may migamit sa first floor sa apektadong building. Hinuon mato ni Francis Tayong, assistant to the principal sa Talisay City National High School, nga ilagyong gitiwas ang paglimpyo kaghapong adlaw ilabi na sa mga bildo. Nakasinati ang mga tinun-an og magtutudlo sa ka-init tungod kay wa pa man nabalik ang linya sa kuryente. Apan sa pagkakaroon, padayon ang pagkonektar sa linya niini. Ma-energize balik atong kuryente kay sige na ang trabaho. Para sa sumaabot mga adlaw, ang mga bata nato di na taon mag-anto sa ngit-ngit, no, nya ka-init, mao na siya ato ang paningkamutan karong adlaw. Gisusi na usab sa tagduma sa maong tunghaan kung kinsa ang nagdaob nga may hinungdan sa sunog. Sa pagkakaroon amo pa nang i-trace kay doon naman tayo CCTV, inaot nato matrace nato ug unsa gyud to sa wala pa magsugod ang tayo. Kay holiday man to mingaw man. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisdak.